Kaya namdum ko maigsoon sa mga istorya sa katigulangan niya ito, nga di ako na usa ka prinsipe nga gwapo nga migawa sa palasyo, umayo kini mo kanta, malipay kaayo o mga kabukiran, ang mga langgam mo duyog kanya sa iyong pagkanta, apang gipangita siya sa amahan, kay tungod buot sa amahan nga siya mahimong usa ka gamhanang sundao, mao'y pinuno sa ilang sundao sa ginharian kay taliabot ang gubat niadto. Apan kining ulitaw, sige lang tuas gawas sige katakanta, kunya sa diha sa gipatawag na siya sa iyang amahan, hintago siya sa gamay bangag. Di sa kadako gamay nga buho. Unya di siya magpakita hangtod na hapon na lamang wag gid siya mo gawas didto. Unya pagkaugma na usab, gipapangitan ko sa hari ang iyang anak apan wag gid siya mo gawas didto sa maong bangag. Hangtod gisulong na sila sa lamang kaaway o ang iyang amahan napildi sila sa gubat na napulpog ang ginharian sa kaluya ang ginhawa sa iyang amahan iyang gitunglong iyang anak. Miingon siya, anak ko nga masupilong, kung hain ka magtago, mupilit ka na diha sa imong gitaguan. Ug sukad nito, impilit yun ang iyang anak dito sa bangag. Unya buot siya mugawas, nakagawa siya apan duna na siya taklubo. Nahimo siyang bao. Mao kana ang istorya sa bahin sa bao. Ang usa ka bao, bisan unsay may tabo sa gawas, gawa sa iyang taguanan, dili gyud siya mugawas, dili siya magpakabana. Bisan unsang kahadlok, bisan unsang kalipay sa gawas, wala siya pagkabana. Dili gyud siya mobiya sa iyang taguanan kay tungod sa kahadlok. Kay nagtuusab siya nga diha sa iyang taguanan, sigurado siya sa iyang kinabuhi. Luwas siya, komportable siya nga magtago. O po ni kahimtang sa kadaghanang mga tinun-an sa Dios, mga Kristohanon. Nga dili mo apil sa gawas kalihukan sa ginharian, naala siya tago sa iyang comfort zone. Wa say pagpakabana, unsay kalihukan sa iglesia, unsay kalihukan sa ginharian sa Dios, kay mahadlok siya. O mutuo siya nga siya tinun-an, magpabiyag gid siya tinun-an bisan pag unsay iyang kahimtang. Apan kini mga tinun-ana, Kristohanona, wala gyud pagtubo. Wala siya makasinatig unsay tinuod kinabuhi Kristohanon nga madaugon sa tanang mga pagsulay, tanang mga tentasyon, kinahanglan mo ibuntog niya kini pinaagi sa gahom sa Dios aron sa pagkahimaya sa Dios. Mao sa di panghitabo sa diha nga si Saulo, usa ka manlulutos, usa ka Pariseo, usa ka isog nga tawo, mupatay, mubalhog og daghang mga Kristohanon, babae, lalaki, bata o tigulang, wasay kahadlok, ibalhog niya, ipapriso niya, tanang mga magtotoo kay tungod kini supak sa ilang balaod, supak sa ilang relihiyon. Busa karaghanan sa mga Kristohanon nangahadlok mo atubang kaniya. Busa sila sa ilang kahadlok, maigsuon, di na sila magawas sa ilang taguanan. Mausahay mabilanggo na gyud sa ilang taguanan nga komportable gyud sila kaayo. Apan ang mga Kristohanon kinahanglan mo gawas, mobiya sa maong taguanan. Mao ni problema karon sa atong panahon. Nang ginharian sa Dios wala gyud mo kuyanap, wala magtubo kay kasagaran sa mga tinun-an, labi na ang mga pastor, dili mo gawas aron pagsangyaw sa mayong balita sa kaliwasan. Og kini nahitabo ni sa panahon ni Pablo dinha sa Biblia nga si Pablo sa diha nga siya gitagbo sa Ginoo sa dalan sa Damascus, nabuta siya ug didto siya nakaila kang Kristo, nabag-o na siyang pagkatao, nabag-o na niya pangunahuna og siya nagpuyo sa usa ka balay, sa balay ni Judas kung nganlan sa Damascus. Kinsa ang makaatubang kaniya?
Kay tungod niining lugar sa Damascus, ang mga tinun-an nang gitago kay nahadlok nga makahinagbo nila si Pablo. Apan wala sila masayod, nang pagkahitabo kang Saulo sa dalan sa Damascus, mao kini ang sinugdanan sa pagbag-o sa iyang kinabuhi. Usa siya karon kabuta, apan pinili siya sa Dios. Kinsa makatabang kaniya? Kinsa may magsaysay sa mayong balita nga siya pinili sa Dios, nga siya gitawag sa Dios? Kinsay matubang sa dakong hagit sa kalibutan? Kinahanglan mga Kristohanon magtubo, mahamtong o magmadaugon sa kinabuhi. Busa kinahanglan mo gawas ta sa atong komportabling taguanan o maatubang ta sa mga hagit sa kinabuhi aron mulambo kita, aron mulig-on kita, aron magmadaugon kita. Atong basahon karon ang aklat sa mga buhat 9, 8 ngadto 18, aron makita nato dinhi dunay tulo ka lakang pagawas, pagbiya sa atong komportabling taguanan. Atong basahon mga igsuon. Nagaingon ang mga buhat 9, versikulo 8 ngadto 18. Og ang mga tao nga kakuyog ni Saulo, versikulo 7, mihunong nga ugtok nga nagkada dungog sa tingog ngani walay bisan kinsa nga ilang nakita. 8, og si Saulo mibangon gikan sa yuta og sa pagbuka pa niya sa iyang mga mata siya dili makakitag bisan unsa. Og ilang gipanag-agak siya sa kamot og gidala ngadto sa Damasco. Og sulod sa tulo ka adlaw siya dili makakita og wala mukaon ni moinom. Og didtoy usa ka tinun-an sa Damasco nga ginganlang si Ananias. Sa usa ka panan-awon ang Ginoo miingon kaniya, Ananias, og siya mitubag, adiya ako Ginoo. Og ang Ginoo miingon kaniya, tindog og umadto ka sa dalan nga ginganlag dalang tarong. Og pangita didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlang si Saulo. Kay atoa siya karon didto nagaampo. Og sa panan-awon iyang nakita ang usa ka tawo nga ginganlang si Ananias nga misulod og mipandong sa iyang mga kamot. Kaniya aron mahiulian siya sa iyang igtatanaw. Apan si Ananias mitubag, Ginoo, nakadungog ako gikan sa daghan may tungod ni ining tawhana. Unsa kadako sa kadaot nga iyang nahimo sa imong mga balaan didto sa Jerusalem. Og karon ani aman gani siya dinhi nga may pagtugot gikan sa mga saserdote nga punuan aron sa pagpagapo sa tanang magapangaliya sa imong ngalan. Apan ang Ginoo miingon kaniya, umadto ka, kay siya pinili nga galamiton ko sa pagdala sa akong ngalan sa atubangan sa mga hintil o sa mga hari o sa mga anak ni Israel, kay ipakita ko kaniya unsa kadaghan ang kinahanglang iyang pagaantuson tungod sa akong ngalan. Busa si Ananias miadto og misulod sa balay og sa pagpandong og sa nagpandong siya sa iyang mga kamot diha kaniya siya miingon, igsuon Saulo, ang Ginoong Hesus nga mitungha kanimo sa dalan sa imong giagian paingon dinhi, nagpaanhi ka nako aron ikaw mahiulian sa imong igtatanaw og mapuno ka sa Espiritu Santo. Og diha-diha gikan sa iyang mga mata may nangatagak nga murag mga himbis og siya nahiulian sa iyang igtatanaw unya mitindog siya og gibautismuhan. Bikaon og nahiulian sa kabaskog. Mao kini ang pulong sa Dios mag-ampo ta mga igsoon. Dalaygon namong amahan, hinaot pa nga imong
ang tangon ang mga himbis sa among mga mata aron makita namo ang imong himaya, ang imong kamatuoran, ang imong pagpili kanamo ug unsay among buhaton aron kami makalakang gikan sa among taguanan ug mugawas ug mubiya kami niini aron kami mahimong tinuod nimong mga tinun-an. Salamat Ginoo mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Niining bersikuloha maigsuon dunay tulo ka lakang aron makabiya ta sa atong komportableng taguanan. Unsa maning mga lakang maigsuon? Primero, aron makabiya ka sa taguanan, paminawi ang tawag sa Dios. Mao na ang primerong lakang. Ikaduhang lakang, sabta ang gipamulong sa Dios. Ikatulong lakang, tumana ang sugo sa Dios. Mao kini ang tulo nga atong lakang aron kita makabiya sa atong komportableng taguanan nga murahimo tang mga bakul sa ginharian sa Dios. Kinahanglan mo barog ta, mo tindog ta, mo dasdas ta aron kita magmadaugon, maligunon, samtong diha sa mga hagit ning kalibutan sa pagkinabuhi sa ministeryo diha sa ginharian sa Dios. So itong tan-awon tagsa-tagsa mga igsuon, kining lakang, tulo ka lakang, primerong lakang, paminawi ang tawag sa Dios sama sa kinabuhi o panghitabo kang Ananias. Versikulo 10 nagiingon, og didto'y usa ka tinun-an sa Damasco naginganlan si Ananias. Sa usa ka panan-awon ang Ginoo miingon kaniya, Ananias. Og siya mitubag, ani ako, Ginoo. Sa pagkatinuod mga igsuon karong panahon na sa Kristohanon, Kristyanismo, nagpangita ang Ginoo og mga tinun-an nga ginganlag Ananias. Pagkaraghang Ananias karon sa atong panahon nga nagtago sa ilang taguanan, nga safety daw sila, wa say pagkabana, unsay kabuhatan o kalihukan sa ginharian sa Dios. Sama ni Ananias, unsa may buot pasabot sa ngalang Ananias may igsuon? Ananias, nga kita, usab mga Ananias, mga talawan. Kinsa maning si Ananias? Primero nag-ingon niya, usa siya ka tinunan, usa siya ka Kristohanon, usa siya ka tao nga luwas ni Kristo mula sa mga sala. Unsa may buot pasabot sa ngalang Ananias? Ang ngalang Ananias, ang buot pasabot, ang Ginoo mapuanguron. Ang Ginoo grasyanhon, maluluyon. Buot pasabot, si Ananias usa ka timaan nga ang Dios grasyanhon, maupunguron, mahigugmaon. So kada Ananias karon nga talawan, ang tinuod na gitawag ka aron ikaw makita sa mga katawhan aron masabtan nila ang Dios ang Ginoo mapuanguron. Karon gipakitaan siya og panan-ahon. Sa panan-ahon, maigsuon, mo ni gamit niya ito sa panahon sa wala pa masulat ang tibuok kabubuton sa Dios sa Biblia. Apan karon, klaro na kayong panan-ahon nato kay atong mabasa, atong madungog, pinaagi sa pulong sa Dios. Ang Ginoo mismo makipagsulti kanato pinaagi sa iyang pulong. Klaro kini sa atong panahon karon. Og kini si Ananias gitawag pinaagi sa pulong ni Jesus. Kita usab gitawag ta pinaagi sa pulong sa Dios. Klaro kayo sa iyang pandungog ang tingog sa Ginoo kang Ananias. Klaro sab kanato ang tingog sa balaang kasulatan, tingog sa Dios. Gitawag siyang Ananias. Gitawag siyang mapuanguron. Abot pasabot, bag-o siyang pagkatao. Sama sa giingon sa 2 Corinto 5:17, busa kun ang tao anak ng Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang na nagpangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang nahiabot na.
Busa kita, mga Ananias, mga talawan, nagtago sa atong taguanan, mga mapuanguron kita. Bag-ong binuhat, kinanglan igawas ni makita nidto sa mga katawhan. Kung sa may gitubag di Ananias, sa tawag, sa klaro kayong napaminawan niyang tawag. Sa versikulo 10, nagingon, Ananias, og siya mitubag, ania ako. Pagkaklaruhang pagkadungog ni Ananias sa tingog sa Ginoo. Nakaila siya, na tingog ni Ginoo, ang tawag niya Ginoo. Nga naman. At parang basahon ng Juan 10:27, nag-iingon, ang akong mga karnero nagapatalinhog sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Ngunit timaan sa usa ka tinun-an. O, kalawan, apang tinunan, kalawan, why walang pakinabang kung naasigig talaw. Busa mitubag si Ananias, ania ako Ginoo, ambot pasabot andam nako Ginoo, ug unsay imong isugo kanako, unsay imong isulti kanako. Tinun-an gayud siya kay nakaila og mitubag siya sa tingog nga iyang napaminawan, tingog sa Ginoo. So mauna, may so ang primerong lakang, maminaw gyud ka sa tawag sa Dios. Ikaduhang lakang, sabta ang gipamulong sa Dios. Sabta. At basahon ang versikulo 10 ngadto 16. Og dito'y usa ka tinun-an sa Damasco nga ginganlan Ananias, usa ka panan-awon ang Ginoo miingon kaniya, Ananias, og siya mitubag, ani ako Ginoo. Og ang Ginoo miingon kaniya, tindog na tindog og umadto ka sa dalan nga ginganlang dalang tarong. Og pangita didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlang si Saul o si Saulo, kay atua siya karon didto nagaampo. Kana? Og sa pananawon ni Saulo, nakita ang usa ka tawo nga ginganlang si Ananias. So nagdahom gyud si Saulo nga naay mga talawan nga maisugong muadto kaniya si Ananias. Nga misulod og mipandong sa iyang kamot kaniya aron mahiulian siya sa iyang igtatan-aw. Apan si Ananias mitubag siya, Ginoo, nakadung ako gikan sa daghang may tungod ni ining tawhana. Unsa kadako sa kadautan sa iyang nahimo sa imong mga balaan didto sa Jerusalem. Kadlukan jud kay ni Ananias, no? So ato tanawon, diya klaro kayo ang Ginoo sa pagtawag diya kaniya, ang iyang ngalang gyud nakaila gyud siya sa ngalan ni Ananias kay tungod ang Ginoo nakaila sa ngalan nato og ang mga tinunan makailaw sa tingog sa Ginoo. So karon diha atong tan-aw nga kining si Ananias iyag yung gipaminawog maayo, iyag yung gisabot ang gipamulong sa Dios. Primero makita nato sa pamulong sa Dios, wala na ko basa ngadto diretso sa 17 o 16, ato akong tan-awon lang nga unsay gihatag sa Ginoo. Primero gitagaan si Ananias og instruction sa Ginoo. Ikaduha gitagaan siya pangatarungan sa Ginoo. Ikatulo gitagaan siya katarungan sa Ginoo. So tan-aw nato primero, gitagaan siya instruction, pagpanudlo sa Ginoo. Versikulo 11 ug sa 12. Primero, gipatindog siya. Barog. Mbot pasabot, gipabarog di siya ang Juan. Mbot pasabot, bumarog ka. Diha sa imong pagkatalaw. Bumarog ka, diha gikan diha sa imong taguanan. Sa imong komportableng taguanan. Barugi ka ng imong kahadlok. So, miingon ng Ginoo, versikulo 11, o Ginoo, miingon kaniya, tindog. Unya, naagyod ang instruction. Unsa may instruction? Umadto ka sa dalan nga ginganlang dalang tarong. O pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlan si Saulo kay atuwa siya karon didto nagaampo. Gipatindog kini si Ananias o kita usab gipatindog gyud ta nga mobarog tang malig-on maisugon ug mutuman sa sugo sa Dios. Apan maminaw ka, sabto nato ang ipamulong sa Ginoo. Mutindog ka. Mingon ng Ginoo kang Ananias,
o muadto ka sa akong gustong lugar nga akong pagatuan. Makuyaw man kini, hayahay man kini, daghan maning mga tunok, adto ka kay tungod kabubuton sa Ginoo. Asa man, ngadto sa lugar nga imong gikadlukan. Dahil na, mao na buot sa Dios kanato sa mga tinunan, nga dili ta mga tos hayahay, nga kita, nga tutas mga tao, aron mga tao, malipay nato, kining mo hanga nato, nga muratag mga Dios, unya, tagaan tag kwarta, dili na may gusto sa Ginoo, kundi dili, ngadto ka dasdas, asdangon nimo ang imong gikahadlukan, nga mao si Saulo. Kisa si Saulo, manlulutos. Usahay kita, di ta mo gawas aron sa pagsangya kay tungod daghang mo kontra nato, mulutuson ta, apan mao'y gusto sa Ginoo nga adto ta paingon mao ni kini ang dalan nga tarong nga dalan kabubuton sa Dios. Busa pangitaha didto sa tanang lugar, bisan pa sa akong pagmisyon, pangitaon namo asang lugar nga kinalamuwali mi og daghang mga tawo mga Saulo, mga manlulutos. Atubangon nato ni kay tungod sa pagkatinuod sa ilang kasing-kasing nagaampo sila. Lord, unsao man nako pagkaluwas nining akong kahimtang, daghan kog sala. Mausap ko na si Saulo, samtang dito sa Saulo sa Damascus, sa balay ni Judas, nagaampo siya kay tungod buta na siya. Karon murag nakakita na siya, nakaila sa kang Hesus. Apan buta siya. So karon gihatag sa Ginoo kang Ananias ang instruction. Primero, barog, tindog diya sa imong kahadlok o muadto ka sa lugar nga imong gikahadlukan. Unya, gitudluan siya klaro nga misyon. Kung sa may misyon, 12, og sa paran-awon iyang nakita ang usa ka tawo nga ginganlang si Ananias na misulod og mipandong sa iyang mga kamot kaniya aron may huulian siya sa iyang pigkatanaw. Unsa may misyon di Ananias gihatag sa Ginoo. Misyon nga siya pinaagi sa iyang pagtuman ngadto sa sugo sa Ginoo, dunay mga taong buta sa kamatuoran apan sa ilang pagpandong sa ilang kamot. But pasabot pagpandok sa authority nga gihatag sa Dios nga may isang yaw may balita kanang mga tawhan na mamaayo gayon. Kini si Saulo buta apan sa diha nga gipandungan sa panan-awon, gipandungan ni Ananias unsay nahitabo, nakakita si Saulo, dunay mga himbis nga tagad sa mga mata o karong klaro na niya unsa may naklaro ni Saulo. Ang iyang daang kinabuhi nga manlulutos, dili ang kinarian sa Dios. Kanang dumusa John 3:3 nag-iingon og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas ko ng tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa kinarian sa Dios. Kinitimaan nga gianak ug usab na si Saulo katong pagkatawag kaniya sa dalan sa Damascus, mao tay paghatag kaniya og kalamdag na siya sayop sa iyang kinabuhi o karong gibutaan siya dito sa daang pananaw aron siya giandam diya sa pagkakita sa ginharian sa Dios. So John 3:3 o John 3:5 unsa man og si Jesus mitubag sa pagkatinuod nagaingon ako kanimo gawas ko ng tao igaanak sa tubig o sa espiritu. Tubig din himigsoon, tubig ni sa pulong o espiritu kay ang pagkaanak og usapin agi sa pulong sa gahom sa espiritu o maingon diha dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Gawas kung siya ay anak pinaagi sa pulong og espiritu, dili gid siya makasulod sa ginharian sa Dios. Karon si Saulo nakakita na og nakasulod na sa ginharian sa Dios. Og siya gibautismuhan. Kay mo na iyang tinuod nga pagtuo na siya magpailawom sa otoridad ni Kristo na kadtong naablihan o kadtong nakasulod sa ginharian sa Dios, kinahanglan magpailawom sa sugo sa Dios ni Kristo. Mateo 28:19 pagabautismohan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Dili ang bautismo mo'y makaluwas, apan ang bautismo mo'y timaan nga ikaw usa na kaluwas mo. So mao to'y gihatag ni
ni Kristo kang Ananias instruction o karon gitagaan siya pangatarungan. Di man masukong Ginoo mga tarungan ta sa atong sulod sa atong kasing-kasing. Doon na tayo kahadlok, igawas nato unsay katarungan o iindig nito sa katarong sa Dios. Katarungan sa Dios o igo ba? So versikulo 13, mingon si Ananias, Ginoo, nakadungog ako gikan sa daghan may tungod niining tawhana. Unsa kadako sa kadaot na iyang nahimos sa imong mga balaan dito sa Jerusalem. Karon aniya mangani siya dinhi nga may pagtugot gikan sa mga saserdote, doon na siya lisensya gikan sa dakong relihiyon, sumala pa. So, nangatarungan si Saulo. Si Ananias. Mga tarungan ta. Unya atong ikumpara sa katarungan sa Dios. Hain man may labaw. Karon kitagaan siya katarungan sa Ginoo. Versikulo 15 ngadto sa 6. Apan ang Ginoo mingon kaniya, nini ang katarungan sa Ginoo. Umadto ka kay siya pinili nga galamiton ko sa pagdala sa akong ngalan at ubangan sa mga intil o sa mga hari o sa mga anak ni Israel. Kay ipakita ko kaniya unsa kadaghan ang kinahanglan iyang pag-aantuson tungod sa akong ngalan. Kung giunsa ni Saulo giapaantos ang tanang mga magtotoo kaniadto, karon iyang matagamtang kining pagkaantuson, pag-antos tungod sa iyang ngalan. Si Pablo pinili sa Dios. Kinsa may makababag niya na nga sa wala pa'y sinugdanan, gipili na siya sa Dios, sama sad nimo. Gipili ka sa Dios, Efeso 1:4. Diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili kanato. Apil si Pablo og kita, ang tanang tinunan, nagpili kanato aron kita mabalaan og dili masalawayon diha sa atubangan sa Dios. Kinsa may makababag ni Ananias. Nga ang pagkapili kang Pablo gikan pa sa walay kinutuban. O kinsa po'y makabalda nimo nga ikaw pinili usab gikan sidto sa eternidad. Kinsa'y makababag sa imong misyon. Mo na miingon si Jesus Christ ngadto kang Pedro sa pagtukod sa iglesia, nga doon na po'y kahadlok sila Pedro, unsa may gisulti ni Jesucristo ngadto sa Mateo 16:18. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ikaw si Ananias. Og sa ibabaw nining bato pagatukurong ko ang akong iglesia. Ibabaw diha sa imong pagtuo kanako nga mo'y dakong bato nga akong iglesia. Og ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Way makabuntog sa plano sa Dios, sa gahom sa Dios, sa mga tinun-an sa Dios. Kang Pablo, way makabuntog, way makabalda kaniya. Mingon ang Ginoo kang Ananias, si Saulo akong galamiton. Galamiton nako siya. Og atubangon niya, iwali niya ang akong ngalan, ang maayong balita ngadto sa mga hintil, ngadto sa mga hari og sa Israel. O giandan siya sa dakong pag-antos tungod kanako. Busa ikaw na niya sa antos usab. Kay kauban na sa atong kinabuhi ng Kristohanon. Walay makabalda kaniya sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. So makana ang ikaduhang lakang. Kung sa ito'y primerong lakang, paminawi ang tawag sa Dios. Ikaduhang lakang, sabda ang gipamulong sa Dios. Ikatulong lakang, tumana ang sugo sa Dios. 17 ngadto sa 18, nag-ingon, busa si Ananias miadto bisulod sa balay, og sa naggapandong siya sa iyang mga kamot diha kaniya, siya miingon, igsuon Saulo, ang Ginoong Hesus nga mitungha kanimo sa dalan sa imong giagian paingon dinhi, nagapaanhi ka nako aron ikaw mahiulian sa imong igtatanaw og mapuno ka sa espiritu. Og diha-diha gikan sa iyang mga mata
may nangatagak nga murag mga himbis og siya nahiulian sa iyang giigtatanaw kunya mitindog siya og gibautismuhan. So mao kini. Primero, paminaw. Ikaduha, sabta ang pulong sa Dios karon ilakang tumana ang sugo sa Dios. Busa si Ananias, unsay gibuhat ni Ananias 17. Busa si Ananias miadto og misulod sa balay. Nga naman, wala si kahadlok. Nga naman, naibalo siya nga si Pablo pinili og siya sa pinili. Kinsa may makabalda, kinsa may makababag kaniya. Dili gyud ang ginharian sa Dios mukayanap gyud sa tanang lugar. Pinaagi sa obedience sa mga tinunan. So busa misulod siya sa balay ni Judas. Og didto nakita niya si Saulo nga nagluhod, nagampo nga buta. Kay balo na si Saulo, kailan na Saulo, kinsa ng tawanan nga maabot kaniya. Busa si Saulo naghuwat og mga magwawali, naghuwat og mga sulugon sa Dios, na siya kabuton sa kamot sa Dios. Nga ang autoridad ni Kristo mupandong siyang kinabuhi aron siya makakita mabag-ong tao. So busa si Ananias, pag nagto niya iyang gipandungan sa iyang makamot si Pablo, gitawag niyang igsuong Saulo o gipasabot di Ananias ang pulong ni Kristo, ang mayong balita alang kang Pablo na siya pinili o ipandungan sa otoridad ni Kristo. Dili atong otoridad ha, muna mo pandong tagtaw, ato lang gituman kung sa isulti sa Ginoo nga atong ipandong ang mayong balita ngadto sa mga katawhan kay mao ni otoridad sa Ginoo aron siya diha magpandong. So pinaagi sa pagtuman ni Ananias unsay nahitabo? Naayo si Pablo. Mibalik ang iyang pananaw apan bag-ong pananaw na, dili na ang karaang pananaw. Ang bag-ong pananaw og nagabag-o sa kanunay nga pananaw. Unya nahitabo nga siya gyud na puno diha sa Espiritu Santo. Diha naayo si Pablo og siya gibautismuhan ni Ananias sa tubig. So say nahitabo may igsuon. Tugod nahimo ni Ananias ang tulo ka lakang. Siya naminaw sa tawag, siya nakasabot sa gipamulong sa Dios og siya mituman diha sa sugo sa Dios. Sukad ni adto si Pablo maisugon na ang autoridad ni Kristo gipandong kaniya, why makabalda, why dasdas kaniya, mikuyanap gayud ang ginarian sa Dios sa tibuok kalibutan tungod sa usa ka tinun-an, tungod sa usa ka ordinaryong tinun-ang si Ananias nga milakang og mibiya sa iyang taguanan aron sa pagpandong sa may sugong pinili sa Dios sa pagdayag sa iyang ngalan. Nan, kung wala mo biya si Ananias nga usa lamang katinun-an sa iyang taguanan, makaabot ka kanato ang mayong balita sa kaluwasan? Labi na kung ikaw, pastor, di ka magtago lang sa upat kahaligi sa imong simbahan, mugawas ka, ikaw mo manguna sa imong katawhan, mugawas, muwali, mudasdas, ngadtos tanang mga Saulo nining kalibutan, mga Saulo, mga kini mga persecutor. May suon, mabag-o gyud ang kinabuhi sa mga tao. Daghang lugar, masakop sa ginarian sa Dios. Labi pang mukayanap ang ginarian sa Dios kung kita mulakang gikan ug mobiya diha sa atong komportabling taguanan. So, kung sa may atong mahagdaw ini, may igsuon. Buot ba nimo igsuon na mulig-on ka, mulambo ka, mutubo ka, muhamtong sa pagkinabuhing alagad sa Dios? Tumindog ka.
biyai ang imong komportableng taguanan. Unsa man ni? Tingalig sa imong kagarbo, tingalig sa imong daghang kwarta, naa ka na diha, nagtago na diha sa imo rang pamilya, nagpasagad ka, wa ka di ka mogawas sa imong pagka maayo muwali, kuto mo diha sa pagwali pagmando sa mga tao, nagdaghang ayo mga saulo na ning kalibutan. Paminaw sa pulong sa Dios sa mga pagwali. Sabtag maayo ang kamatuoran nimong napaminawan o ipanginabuhi o tumana ang sugo sa Dios. Usa ka katinun-an kinahanglan magkinabuhi ka na tinun-an ni Ginoong Kristo. Magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo sa imong matahong nga pulong mo'y makahagit kanamo nga mula kang gikan sa among pagkatalawan nga nagtago kami diha sa komportable namong taguanan nya wala kami hinungdan sa imong ginarian. Nanlan Ginoo, maminaw mi sa imong pulong, sagto namo magpakaisog kami ug tumano namo kini aron ang imong ginharian mukuyanap sa among mga lugar ug daghan ang mga luwas. Mao kini ang pagampo galamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.